Hello sisters madiskarte. Ang kamaayo lang diri sa bukid ay kanang manghatag tag saging kanang nila sila sigiglungag nya. Ihatod ako to sa unahan kay adtos nako si kasisi kay mangahoy mi nya si kasisi rot gihilantan pa man siya oy nya. Kami lang sa kasisibing mangahoy mi kay maayo kay kuan pa kanang init na ba wala na ulan nya. Ato mi dito nga balay oh. Ihatod na mo ning saging eh, daghan na kaayo ang hinog ba niya gilungag lang na mo eh, ihatod na namo dito sa pikas balay amo i-deliver amo to nabaka sila'y tao bakay tao diya nga balay at yung tistingan o kuan ba tao ayo nakoy gi-deliver ay libre. Mo diri. Gwapo kay diri sa bukid kay mag-deliver ta. Thank you. Oh kanang bili na lang ako gamay kay akong dalan ko si kasisis unahan. Daghan na daw. Salamat kahayo kay Auntie Bilin nga. Oh mo diri sa mua. Salamat kay ti kanira ti. Dagana kay gamay na sa ito dagana. Dagana. O tama na ti. Gamay ito. Tama na ti. Tama na kay sige ito. Kaya lang salamat kayo oh, daghan kayo panalangin gihatag ni Auntie. Moy diri sa bukid ang kaayo kay ang kuan ang saging. Lungagon daan usa ihatag niya ang dili na sila magtagbaw og lungag. Oh, good. Ready to eat na. Thank you te. Oh, ato na sa unahan. Maniog ko ta kasi say. This kuan day unsa ni? Nilungag nga saging, gilungag na ni. Kasi sirot nya. Kanang ipa-deliver ra para dili na daw mo maglungag. Dara. Imong assistant padung na pud kang papa ba. Dara oh. Oh, pre-deliver on. Oh. Sige naglungana. Si may kaayo dire kay luto na i-deliver, di na ka magsigiglong-aglong-ag. Hindi akong bugno sa kong kahoy. Man. Di ba, kahoy nagulay ko. Kaon mo? Kumanamang kog hatod og mga saging sa mga kasisi. Himbaw so kasisi kay nagulay sa siya dito. Among ihatod ni kuan, among ihatod ni kasisirot. Gulay sa bukid. Kay para dali ra maayo, hatda na mo siya. Anak lang dito sa bukid. Balos-balos laghatag. Ayun magsige. Kasisirot. Nga, di kalintuwas kasisirot na mo. Hilan kan di ay. Ang bisita. Na, di kalintuwas. Yan na sige. Hilan kan. Nga, kami sa kasisibing ang mag-vlog karon kay laing lawas nagmuskitero pa og tumlako gipanugnaw daw sila. Panugnos kasi sirot. Okay ra kasi sirot. Tira. Ginhawa din. Ginhawa ka eh. Ginhawa jud. Ay pa biya sa ginhawa. Mga to sa unahan kay magmaha pa may kahoy. Dili mo ka makakuyog sa amua. Ano ko lang sa amin.
Hmm? Gilot kasi sirot. Okay. Down. Lockdown man. May ihirap. Ha? Ini ko andit ba po? Andit na rin ka ng ano? Panuhot yun na siya. Magkuandit ka. Masih kasi sirot sa mong vlog karon nga. Wala sa siya. Hapon wala sa siya ka apil kay naana di oh. Ano pa di hilot. Uy. Uy. Kay Kani. Hindi sa. Hindi silpo. lagi kay manghilot ang among isa ka sisi. Okay. Di siya ka. Kuan ka sa manghilot. Amo na lang hilot diri. Na ni ron diri ni kon on kasisi kay ngahoy mi. Na Nahoy ni dalami at ay nasa diha bing iko ang atsa bisin buhian. song. Muna ko masang. Dami Ang ka. daming atsa kay kanang kuan mi kanang manguan mi diri. Saho na mo ning Ini kahoy. kahoy amang gala nalay. Malaya na nga mangga among atsahon kay Naamta dito magkuan oh isa di adto. tandaan dire nga Oh, mo diri among subject ko ni kasisi among hitan nya guyulong dito sa tabok ang kahoy. Ang sisters mag-start oh. Nangahoy. Ay ay. Bing. Bing. Hah? Ano mo balong? Anak-anak lang. Sige daw. Madiscarded talaga. Discard. Ah, Kasi talaga, oh. oh. Sige. Oh, dako kayo. Dragon. Sige.